lang sa atong dila. Pero atong isgutan karon kining tinuod nga paghinulsol. Gusto sa Dios nga magrepent ang katawhan sa katiil tungod sa mga sala nga nabuhat. Kay mosugot ang sa dili mga igsoon, kung magpadayon ta sa pagpakasala, mo resulta kini og kamatayon. Muna naghangyo ang Ginoo sa mga tao nga naa karon nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Paghinulsol, gusto sa Ginoo nga bubiya ta sa atong mga kalabasan. Gusto sa Ginoo nga biyaan nato ang pagpakasala. Nganong ato man tuyuan ang kamatayon igsuon. Nganong ang tao mamatay tungod sa sala. Kung magpadayon ta sa pagpakasala, mo resulta kini og kamatayon. Moingon ta karon, gi-enjoy nimo ang imong kinabuhi, gipahimuslan nimo ang imong kinabuhi. Dili ta makapahimulos sa kinabuhi igsuon kung dili ta makinabuhing matarong sa atubangan sa Ginoo. Mubo lang ang kinabuhi sa tao kung kanunay tang magpuyo sa pagpakasala. Mubo ra ang kinabuhi sa tao kung siya makasasala. Dali ra mahanaw ang taong dautan dinis kalibutan. Sama ra siya sa sagbot nga moturok ug unya. Malaya ra unya. Gusto sa Ginoo mga kaigsuunan ang tinud-anay nga paghinulsol. Dunay pulong sa Ginoo dinhi nga nagaingon. Ang tinuod nga paghinulsol, unsa ang tinuod nga paghinulsol? Ang tinuod nga paghinulsol mga kaigsuunan, mao ni ginaingon diri, pagbiya sa daotang mga buhat. Ang taong naghinulsol sa iyang sala, biyaan gud na niya kung unsay iyang gihinulsulan. Kung miingon ka sa Ginoo, Ginoo pasaylo ako kay nakasala ko. Unsa man to nga sala ang imong gibuhat igsuon, kinahanglan nga biyaan nato. Kay kung dili nato biyaan ang atong mga sala, mo resulta kinig kamatayon. Mo nang gipaabot ang pulong sa Ginoo karon nga kinahanglan tang magtinud-anay sa paghinulsol. Biyaan nato ang atong mga sala nga ato nang gihinulsulan. Kung naghinulsol ka, Ginoo pasaylo ako kay namakak ko. Kung ngayon ka sa Ginoo, Ginoo pasaylo ako kay na ako'y mga tao nga gipangdaot. Pasayloon ka sa Ginoo igsuon, pero dili gusto ang Ginoo nga atong balik-balikon ang sala nga atong gihinulsulan. Dili gusto ang Ginoo nga magpuyo na sa pagpakasala. Kay dunay bayad mga igsuon, kung magpadayon ka sa pagpakasala, dunay bayad mao ang kamatayon. Dunay minteryo alang sa mga tao kung magpakasala. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi, pagbiya sa daotang mga buhat. Nagpakita kining bersikulo 11 nga nagaingon diri. Nagpakita kini sa grasya ug kaluoy sa Dios sa mga tao. Gusto sa Dios nga mobiya kita sa pagpakasala ug sa mga buhat nga dili maayo. Mubiya kita sa pagpakasala ug sa mga buhat nga dili maayo. Gusto sa Dios nga hunungon nato ang pagpakasala. Kung giila nimo nga amahan ang Ginoo, kung giila nimo, kung nakaila ka og Dios, ayaw pagpadayon sa pagpakasala igsuon.